Magbahin ko sa rin. Kuan lang. Suin. Tanggalat. Suin. Hindi rin yung bahin basta kayo mga nisa. Suin. Naman sa ira duha. Hindi. One. Uy! Tina. Kami nasa liba kong kurtina. Hi guys, good morning. Ako na po ni si T-Reverse. Nza. Sa di pa ta magsugod, palimog kog subscribe sa ang channel nza. I-click po lang notification bell. Nza karon guys, dahil po ko sa nga gagawin nza. Gabi higit po karon kong kalit. Nza, sa ka kwarto ko kamera mas Jerry nung si Along. Nanagan silang duha. Tatalong to katawa. Nang dagan mo kuno kalong, nanagan sila duha. Kay? Ang duha ka bata nanagan. Sinangalisang man. Mo silang kalisangan. Mang dagan ka kay? Ning dagan sila kay nahadlok. Pero pagkaro ka tiring deu orang punang. No, deu ka no. Dagan sila una, dagan sila kay nahadlok aron lang panagan. Segas kwarto. Ako kay open akong nakasirag Windows. Open akong nakasirag window adtos tuma na kwarto man naman na lang ko ni Sunday. Dagan ka no? Kaya na din. Iyon na mo dati-dati niya. Oras sila. Hadlok man, hadlok. Pero, pag akuan, tataod, bro, kuan siguro sila, hadlok na sila, abi nilang namatay na ko. Hindi ora po, titi, titi. Ang sa mga tinda. Tara mga trapag ko. Pagkaman na ito, nag-tiktok na po. Kuyaw, sawa na kaya mga bata kay mga tawaran lagi ni sila mga ngana. Dapat na agad ang gitukaran ko, dagan pa sa alum. Karong nasagi ni ara ko si alum. At tumisteres naglingkuling ko ron sa pag natukaran ko. Nagkuha mo ko na ito, nagsilipon-silipon, di ko na rin makanimot kay ito ko silang teres, nagsilipon-silipon ko sa gitukaran ko kalit. Nandang si alum. Arang dagan, isang signit ang silpon. Isang dagan kaya ang silpon mo isang giuna. Kasi ko nang mahagbang. Pero diha na tos kuan. Diha na tos atinuro nga time. Diha tos kuan, February. Mga tawanan ng bata para na pong nilang panagan. Nanda guys, karong adlaw nagkuan sa kudari. Kanang nai mamili ko sa mga nilabhan ni manang hiling. Kay nagsigil gid ko ang dugay na ma. Agabang galiwa pa na ma salamat tong ipanghangir. Na mga ko gabi kay nanagan sila. Nanagan sila kay gitukaran ko. Lagi sa mamaw sa amin guys, nagamusidan niya. Nagamusidan guys, maron na musidan ni taon. Lumpia og nay chicken nuggets. Ga. May kakata. Unsa, najidin na ara kadugay wa magkaon nagpangag. At ang panig 2 ka oras magkaon, dugay mo makataon. Nasa man imong ipon dai, dugay mo makataon. Agmudjul. Lagi. Agmudjul, long. Kaya. Anza guys, narahamara jud kog pamilya, anza. Grabe si Jidin. Ara sa kabuutan. Kay Tabang. tama lang no. Natinga ko kasi kung pamilya darin sa as din na pud sige pag mahatod sa mga pinili sa pang-aral sa kabinet. Itagad sa kong kitabangan ron sa kabuutan bata. Kay hadlak mo isa sa gabi. Katong gitukaran ko sa aron lang panagan ning duhang along. Hawa. Tanawa din nindos koan guys, Jidin. Namunas na dari, sa na gisugo. Aragad sa kabuutan. Kuha pa ko sa mga abog-abog. Grabe. Raja kang kabuutan din. Sana all buutan. Char.
Kanunay na din. Sa kabuga din, no? Pagkuhan ni, abrin na rin karaptun nga ni abot. Yan na kung atin nuradaan nga na mo abot nga. Kapag ito ni Padaja, ito po pabrihan na mo. Nga gamit sa ibay. Nga, sa pabrihan na kay, isa mo kung kung di atin na nagi. Ako rin kay agadani ang panawag sa ni kaharing agadani. Yun din sa kaya sa mga abrin, hindi man. Darating mo lang kaya eh. Guys, ato mo paingon nga, hanto-hanto man ako yung abri-abri, daling box ha. Kay, gina na ba't kung matinuradaan. Nga, isa ko ng pabrihan ako. Kay, gano'n lang sila may isang aning ipang-arin sa mga butanganan. Saan ba kanyang naalagni? Hindi, tanaw namin yung unay-unay namin. Hindi, tanaw ko rin yung unay-unay ng hatag ng hadani nga. Kuhan, adyo mo. Tanawan naman yung isa ng sudan. Uy! Dakan yung sudan. Ay! Ako sa kamang natin ito. Bex! Uy! Uy! Ala! Ito mani. May na rin na. May naman yung kapag-karton. Kapag-karton. Uy! Ay, mga short. Uy! Naghanggili ay. Da guys. Dahil sa suin. Suin. Uy, kapsitin. Pantik. Pantik. Yung mas atinura ganiya nga. Paano ko, magbahin ko rin Aira. Aira! Magbahin ko na rin. Paano lang? Suin. Tanggalat. Suin. Hindi rin magbahin. Basta kayo mga nito. Suin. Naman sa Aira doon ka. Hindi. One. Uy! Pina. Lamiin! Nasa liba kong kurtina. Mapilihan na pag ilang kurtina. Lagyan na sa color kay brown. Hindi. Kurtina. Lapis Kurtina. sapatos. Lapis sapatos. Amot sapatos ba na? Lagyan na kurtina. Kurtina gihapon. Hindi. Dapat lagyan ng kurtina. Wow! Hindi. Ay, kurtina gihapon. Ang kanina. Kurtina gihapon. Nakoy mga sanilos. Uy, kurtina. Uy, dapat kurtina gihapon. Diyan ay sapatos. Hindi mo sa mga sapatos din. Yay! Hindi. Yay! Dahil ka din nga kandan. Frozen! Uy, alis na lang. Dapat imong Chanilas! Paano? Imuhang chanilas, kuya! dapat imong brief long. Kalo nga brief ni. Wait, chanilas si kuya. Ali, napag kay chanilas, kuya. Lakay brief long. Brief. Ako, ani. Ano Sa na, brief? kapisa man eh. Ang gani ka. Iya ko na mas panti. Kaati Ira ni. Kani. Kaati Ira ni. Bawa ka ni. Ayra siguro na. Ano siguro na lang. Ayra na si Nina. Wala pa brief niya long. Kaati Hindi, dapat. Dapat mga short. Ayra, itong sa kubre. Ang bahay ni Kira ka nakawal. Ang frozen. Uy, lamiin. Hindi lamiin short. Ako siguro yung gawas. Uy, na short mo lamiin. Hindi naman sa tinuro nga. Isa ko nung katagaan na nagkasa ka-short. Ipasupot ko nung isang Ayra. Hindi ako di maarang na Ayra. Isa ko nung ihatag na ho. Ay, Ayra, supot lang. Ang bako niya na kayo. Oh. Sa isa ko doon sa dapat kuwan. Parang na ay. Mana? Chicken wings? Chicken wings. Chicken wings, chicken wings. Hot dog and bologna. Chicken Bawa sa anin ni? Ate, Vitamin C. Ah, vitamin C din to. Mga vitamins. ate, pambay may Da, na. kami parang buhok. Ate, pambay may din na. Pambahay, talak ko na. Da, dahil sandal. Kung nakaway ni, Kuha ng sandal, kaira, imo ni sandal lang. Dapat sandal na ira, dapat cute. At ito yung paadol sa butanganan. Da, kanina isa man nakadidin. Itakpila. ako ate na. Yung siguro niyo, kadidin da, dapat kuhan.
Bedsheet wood. Oh! Hindi mo ako sila. Nakagkat mo guys. Mga kurtina na huwag ka nang ay. Sandal. Oh, bedsheet. Ali, din, kaya tani, kuhan din, di ko sundin. Tani, kang alumi. Ali sa along. Isukot sa puno na yung mga along. Umaarang ba? Cooks. Mahal ba ng cooks? Isukot sa buharang ba? Sige ba naman eh? Asa ka pa sa gayong? Ako ti arang, ako di kuan ko arang. Hindi, ate. Hindi. Nalipay na lalagyan mo mga kabdaw, ti. Mga kabdaw na rin, nalipay, ti. Kinala ko sila yung mga bagong kuang sandalan ni. Ating ibutang sa mga butangan namin nila, ti. Ito mga sinilas. Hindi. Gani, kairang na. Kairang ng duha. Hindi. Di ba rin magtupangulin? Nanda guys, nahaman akong arrange sa mga sud sa box ng gibatang atinura. Mga kortina para dito silang bahay sa arang gibatang dito silang kuan stock room. Kay ana naman to, gamitin og kanang may magpuli na kortina dari. Ja, si manang may maglabas mga kortina. Sunod na itaod og kanang may nalabahan na kortina sunod buwan siguro ina ka November. Unsa nang na-arrange mana? Unsa, nabahinan ko panty. Suin, enam ka buok. Unsa, kanang naay, nabahinan ang pagkog short sa kabuok kay aga pa nang atinurang short. 1 man, tulo. Unsa, di man mo orang na era agasa unsa. Mo nang dinahagasa kay mas atinuradaan nga og di mo orang ni era ahon. Iniwang na juday ko kay nagkarang naman ko short niya Ira. Nja, salamat eh. Salamat sa imong gihatag ti kay nana ko kuan bagong sanggalat suin. Udam ka po lami ro jud mga color. Hey, lapay bikining itim. Dayang bahin short nga bag-uog. Kani oven. Isang mati ha. Kani white. Black. White. Ito mo. Suin. Kani kinabiwan jud. Nabayaran ko gunam ka suin. Ya kani. Wala na na pag manapagang panty. Salamat eh, Nora. And last but not least, teacher. Nanda din, hindi ka mga jo. Yeah. Manang bahay ni Sanggalat.